Niagay ko mahasol niya akong bana nga may pagkakurukutok og utok. Nagtrabaho man gud ko sa kapunerarya pero nasira na kay nalupig sa mga dagkong mga mamaligya og lungon. Doon na pa yung mga special offer pero bisag nag-sale sa lungon ang gitrabahoan sa kong bana, nalupig yun kay payag-payag raman, diwit-diwit man. Mo'y style sa lungon. Ug mao ni ang dagan sa mga panghitabo. Ay rikot minit, 5 painit. Punanog 5 G's tanan. Hala kanoto, taksi antasa. Og ibutang sa kamot ni Laryang. Kadaganta man. Ay, kanta-kanta ko lang ni akong kagoo Laryang. Ha? Unsay kaguol? Oy, nga naman, kano to? Misira ng punerarya nga akong gitrabahoan. Mi file og bankruptcy. Unsay may file kog bankruptcy? Na bankrupt god, mao na nira. Ha? Nga naman, uy. Ay, nalupig sa mga dagkong punerarya, oy. Nga aircon pa, napay elevator, napay para sugba. Ha? Sige para sugba. Kanagong, kremit, mo na, kremit, sugbam na. Pataka man lang taong kakano to, uy. Unsam din na. Di na isugba, uy. Sunugon na na. Oh, mao na nira nga among kuan, nga mo kay payag ra. Unya, wa pay purlon. Pero sila, purlon, kuan pa, kanang estrada pa gyud ang kuan, sakyanan, Starrex, pero ang amo, dotuot mas karusa. Unya karon, sabi mo tayo pasabot, wala na kay trabaho. Jobless na, jobless. Unya, huwag kay madawat di ay. Unsay madawat ba, oy? Kuan ba, terminal pay ba, or separation na good? Wag yun kay may payan mag-bankruptcy, kansiman, hinay no negosyo. Walong hinay, man, daghan man kay nangamatay ron. Kaya di ipanukhang di ay. Sao nga, asyuso naman kayo mga mamatay. At ito mga pahaya sa mga aircon, nga kwarto. Unya, nga mo, limuot man kayo. Lo, unsa pastilan, ani, niya rabatay anak ka nag-eskwela? Mangita lang kong laing punerary ang trabahoan, oy. Sabi, master ni mo. Ang pagbuhat og lungon, no? Kada ba lang simple nga lungon, kanang gitawag og diwit-diwit. Diwit-diwit ba, uy? Oh, mo na kuan baratohon nga lungon, diwit-diwit. Pero sinaw hinoon kay na may kuan silupin skilled. Mao ba? Napagi kuan kanang barato pas diwit-diwit, Unsa man? bilong-bilong. Way palid-palid. Amo na lungon para sa mga bata palid-palid. Ay, sao naman to ani ron, uy? Narabatay anak ka nag-eskwela? Ay mabuhi gyapon ta Laryang. Mabuhi lagi pero daot kaayo. Ay lag ka kabalaka. Mabuhi gyapon ta. Ang langgam gani nga way nagbuhi, ha? Way nagbuhi kanila according to verse 4 ngadto sa chapter 9. Hilomay! Taba na sa chapter diya, pataka mo lang kang tabi. Ay, madunga nga ni kang Monsignor Ruben Labaw, pataka ka lang yaw-yaw diya, pakauwaw ka lang. Sagdi lang Laryang. Mag-freelancer lang ko. Say freelancer, Mangambas ko. Mamuhal ba? say mamuhal. Ug nay mamatay, unahan ako sa kuan ang mga ahintes punerarya. Opera na ko sila ako ibubuhat sa lungon barato ra. Nya mayo nga oper. Time pa, may magpabuhat ka ni mo. Ngano man ka nga barato ra man nga ako. O dili ba mag-sale ko. Time pa, say mag-sale ba? Uy, Buy one take one ba? Ug nay mamatay nga usa, libre usa ka lungon. unsa man nilang usak lungon? Anara nila, imong ba nilang kaban o butangan nilang katig, imong skayan. Gusto tuod di ay baka no to ba? Iting uwan naman ron, sige mang baha. Himuon to ng sakaya, no? O di ba, pabarogo nila, imong lang aparador. Pagkadagas kagamitan, oy. May kag-initiative da ka no to? Nga ako na guni. Gamitong ginatong atong utok, no? O kuha na, kumon sila ba, sentido kumon, maong sugdan ko na. Unsay suganan nimo? Magsoroy-soroy na ko. Mangambas ko og nabay mamatay. Niyang mutanyag din ko sa akong barato nga lungon. Oh, ikay mo buhat. O ako, para papiliw lang ako sila kung saan kahoya. Nara ba, tugas ba, tagili ba, nangka ba, palwa Japan ba? Naba de Palwa Japan? Palwa China? Nam gani palwa slobe. Ay, amo ani ni. Ay, sige ka no to kay hapit na bas ang adlaw minatay. O tingalig na ay uban di ang ilisa nilang ilang mga kuan, ang ilang mga nangamatay, ilisa nila glain ng lungon. Nya wa kay kompetensya kahaani ka no to. Nagtukong wa. Pero kung naay mo kompetensya, patyo na ko. Grabe ka brutal sa kita nimo. Kaon sa tagtinugkong ani no? Ay, jutay antos. Jote lang pag-antos na dahil. Mao gani. Pugong spulso, pugong spulso. Ay, mula ka una ko kano to? Asa naman sa ka? Mato ko sementeryo, manglimpyo ko slubong sa akong mga ginikanan. Ako yung lang ko, kay mudaggot ko skuros. Maayo! Maing adlaw! Oy, unsay ato?
Mo ba ni ang bay ni Kanuto? Kisa kanoto? Kana bang, kanang Kanuto ba? Kanang Kanuto the Great ba? Ay, oo, mao ni. Nga naman, ma'am. Uy, nga lumihilag ka, ma'am. Uy, naunsa ka, ma'am. Patay na nga kumbana. Natukang. Uy, adik-adik di ay. Surrender. Ha? Unya, nga nung natukhang man, ma'am? Nagtuo ko nga. Ijiki. Unsa AJK? Extrajudicial killing. Unsa, niyo sa di ba patay? Gipusil man sa riding in tandem. Nagkuhan ba? Nagmotorsiklo ba? Maupan niya, wa pa mailhi. Nagsulob magbunit. Pero hinuon, nakita man sa CCTV. Nailhan na. Lisod good kay nagtap-tap lagi. Unya, ma'am, sa may ato, ma'am. Nangita mo kasi sa kong bana. Napantog man ko ng bana ni mo ba nga mutrap na anang trabaho sa pinerarya may mo buhat og lungon. Unya, kakaroon, ma'am. Wa naman, kay jobless naman akong bana. Ha? Nga naman? Na-bankrupt mo ang punerarya nga iyang kitrabahoan, nalupig sa kompetensya. Uy, maupa. Timing hinuon kay magpabuhat lang ko og lungon nga kuan sa imong bana baka nang inato lang nga lungon bitaw. Mahal man gud sa mga pinerarya. Sige, paabot lang ka dito, mama. Niya mo tos kanuto ron. Kanuto di angan si imong bana no? Nabantog naman, abinako bag, nabantog mga Alexander the Great Gus Kanuto, the Great, Kanuto the Great the Ay. Sagdi lang, ma'am. Niya naman to ron, ma'am. Pero, ma'am, may report ka sa HRC? Sa HRC. Human Rights Good. Nay, dito na bitaw ko. Dito na ko sabay sa taga HRC. Nagsusi na sila. Ay, nay, nanakong bana. Ay, nagpaingon na din eh. Niya na, yun. Kanuto! Dali tayon! Dali, hurry up! Move! Morning minatay akong bana. Nagkusungod man eh. Murag wa malipay namatay siya. Uy, tinuod yun na kanuto, Brad. Yun na, hain na ba to nako ikaw ba butang ha? Angan sa man, Brad? Ang mitrosan kay sukdonin ako og pilay height ani kay sa pagbuhat naman na tuglungon. Ay, mubura man yung bana nako. Mga 4 man ni siya kapin. Pero ikaw ma'am, 5 sa kakapin. Mas taas ka si mong bana. No? Oo. Nganong misugot ka man nga wa man mabalance ang inyong height? Taas pa man kasi mong bana? Kuan man gud, gilugos man ko kuniya kani adto, kipasandi ko sa lubi. Unya nganong nakuha ka man ma'am nga taas ka man kaya niya? Mius-us man ko. Kabaw. Lugnot kabaw. Okay ma'am. 4 gid kapin ang height sa imong bana. Buhatan ka ni glungon, buhaton na nako. Okay, kanang sige dayon, Brad ha? Para malubong dayon ni ugma. Hain mang tabla. Unsay tabla, Brad? Para buhaton og lungon. Wa rabay tabla? Dili day imo ang tabla? Nganong ako man? Ako'y buwat sa lungod. Ako hidas tabla. Ala, wa rabay ko'y kwartang ipalit og tabla. Yun na may tabla sa bungbong sa sud. Brad, mauna ba lang ka to? Pagkuha lang, ana. Oo, sige. Gamay man tabla nga magamit ani kay mubo man ang bana nimo. Kana lang kuan. Para munindo tanawon ng lungon, pagpalit lag silupin. Ibutang na to skillage lungon kanang para musinaw ba silupin sa Carmelitos. Unya asa man sa tagsilupin? Pas ko na lang kuan ang puto sa Carmelitos sa senyorita. Sinaw mo na? Magpalit lang ta ana og pila ka kuan, kuan pakpak, pila ka kuan patak-patak lang. Mupilit sa kilid sa lungon. Okay ra na. Ang importante nga doon ay mo sparkle. Sugdi dayon, Brad. Yun na. Magkuha na kuha ng tabla sa baboy, ha? Bada bing, bada boom. Bada bing, bada boom. Bada bing, bada boom. Bada bing, bada bing, bada bing, bada bing. Umana. Porma na. Pero ma'am, kuha ang tabla para tabong lungon. Hala, wala na rabay makuha nga tabla sa baboy. Hurot-hurot na. Pangitain na lang nagpaagwi, Brad, uy. Wala may tabla. Kuan, tabo na lang. Tabo na ang talanig, kuan, dahaw saging. O diba, salirap lang, salirap. Uy,
Kuya, og matugdo naglangaw. Ayo na mo, ma. Kana, na misiwil nga tabla sa inyong tapang ko, ma'am. Kana na lang, paigo Oo, lagi na. sige, kana na lang, Oo. Brad. Basta mahumalan dayo na. Larga. At last, ma'am, sa katapusan, nahuman na gyud ang lungon. Yun na, Brad. Wa malagi tapon diri sa may usa kong bana. Makita iyang naong. Lain may ibutang diha, di man tabla, para makita gyud ang naos minatay, transparent ba? Kanang makita gyud Makita gyud, oh. ang mananaw niya sa iyang iyarbang mga parinti mo tanaw Oh. gyud. Kinahanglan dili maklus maayo ang iyang makita gyud. Sayo na kay ma'am. Ako'y bala. Ako'y bala unsa ibutang sa may si mong bana. Okay, ma'am. At last, nahuman na gyud ang coffin sa mong bana. O ato na i-transfer mong bana sa diri sa lungon, ma'am. Oh, okay, Brad. Wadyo kayo mga silingan, ma'am, nga makataba na to para pag-alsas lungon? Na, wala gyud oy. Uy, nanong wa man? Wa kay silingan, ma'am? Da magwat man na sila dunay snack. Oo, na. Kita na alsa, ma'am, uy. Ibali na to, minatay diri sa lungon. O sige, kita na lang. Oh, gaan ra man sa nimbanan ako kay mubo ra man yung pagkatao. Sige, ma'am. I-transfer na to. Unya, butangi unyag buwak ang lungon, ha? No, wala ba ko ikapalit og buwak, Brad? Askang paitas ta buwak, ng kalisod. Ako na lang mangitag buwak. Mupalit ka, Brad? Kuan kining mangho alang ko dadaplis kalsada na may daghang gumamila. Pakatayan tala ni lungon. O sige, okay na lang na. Yun na. Unsa man, ma'am? Pagajian ta ni. Ay, pangitain na lang sa manabtan. Ako pangitang manabtan. Ha? Ikali pangit, kuan, ako mangita. Ay, ikaw na lang sa pangita. Ako lang gyapon tanan. Oh, sige. Package deal man na. Nala. Mubuhat. Ako lang asawa. Kay, kuan, manabtan man to. Oh, sige, karong gabi Brad. Oh. O sige, sugdan na pangaji. Kay ilubong ni nako sa adlaw gyud minatay para na idaghang tao. Nganong gusto ka man og daghang tao? Para na idaghang mangitsek sinsiyo. Bangas ka. Unsa kanuto? Manabtan? Uy, Sige na, gular riyang. Kamo ka bitaw. Sedlael sa nandi mo. kinsa masingal anak? Diego bagi hapon? Dili, Leo na nga namatay. Apelido Kilat. Ay, kulon. Karong gabi, ha? Sugdan ang pangadji. Stilan bay aning kahimtanga uy. Sedlael lagi ni mo. Rehearsal ni si mong pagka manabtan kay doon na bang adlaw minatay. Daghanang mo request ni mo. Sige na lang uy. Nya sabat sa kakanuto ha. Ay, baklaw lang gihapon ko. Pagkagabiin na dito na may sa namatyan kay package deal man ang bayad lungon og pangadji. Sister, nanang manabtan. Kini siya? Ako asawa. Ay, ikaw di ay? Ikaw di ay nang? Ay lang kog mananga kay maguwang pa kanako. Oh. sorry ha. Sorry. Sa man sugdan na natong pangadji. Ay, karon lang taod-taod kay doon na pa may mga bot. Muanhi man kuno ang mayor ug ang kapitan ug mga konsehalis. Nga buta. Oh, mano tingali na sila? Mo, Jod, na may propicial use only ang sakyanan. No, di ba? Oh, ang mayor na ug ang kapitan ug mga konsehalis. Kaya dito ha, sugato na ako. Sugato na ako aron daghan kay mulimos ani ron. Ano, mapuno ng grapo na ni madam. Ay, basi na. Uy, mayor, dayon mayor. Condolence. Ay, salamat. Condolence, Beatrice. Salamat, Condolence. mayor. Kapitan, dayon. Kapitan. Kap. Ay! Dayon, kapitan. Sa ando na mong ko'y constituent na rin yung istorya ta. Yari. Mga pasubo taon ha, Beatrice? Ay, salamat kaayo, kapitan. Ba, yun na dawat ani. Kana lang una ha. Pila may sud aning sobre kap. Ipa lang. Ipapalit lang nagkuan. MR copy ba? Para Adi sa mga ay. nagkuan. Adi ay. Ni aman sa di ay ni si Congressman. Kong, welcome, Kong. Condolence, Beatrice. Di kan pa ka sa Congress, Kong? Di kan pa ako sa Bohol. Adi ay. Kinay ako limo sa unia. Hala,
Kamuting kahoy? Oh, abot ni sa kuyuta. Ay, Mo tanong Miss Anaya, mo tanong Miss Aya. slako na mo, Mayor. Kinita. Kapitan, slako na. Sige, sige. Gidara man ako mga tanod. Okay ra, Beatrice? Ay, dako ra ba kay kaon ng mga tanot? Ay, sige, dali na mo, dali na mo. Beatrice, muhag ko gawit para sa mga patay o sa namatay ba ng imong bana. Iba mo kung gusto rin siyang kanta-kanta. Oo, pero ayaw lang sentimental, ha? Ayaw lang sentimental nga awit, kaya tingalig makahilak o niya minatay. Sige, okay ra. Kapitan, kanang kanta nga mo panaw ang minatay nga malipayon. Okay. Niya, Congressman, kantahon na ako. Dito sa laing kalibutan, minatay maoy nagdaghan. Si Satanas bisi kaayo, sigig panawat og kondinado. Ilang papers bisan og piki, si Satanas way pili-pili. Ilang agency dili istrikto, basta imong salabog at kaayo. Sa langit ang saray mo adto, bisan sayon ra ang trabaho. Pangayuan ka lang og ID, barangay clearance ni San Pedro. Sidula og birth certificate, ilang papers ipa-complete. Pag medical na ni San Mateo, iyang kalagtuan na sa impierno. Who are alive, do your promise, even the secret is happiness. The angel in the sky sing a song, the beautiful bed of roses. Busakit ang mga buhi pa, pagsige mo og rosaryo. Di kay tuas ilang silingan, sigig pamantay, magsigig panaway. Kung linugon ang kalibutan, maupay ipangitag rosaryuhan. Labi-labing katawang Lucifer, I will not accept your special offer. Ang tanang makasasala, putlan sa sima-sima. Okay, karon Beatrice, di laming mudugay kay mutan lang mi saya, tan-on lang mi. Kap, nanaon lang ta saya, Kap. Sige, sige. Ani inom og tubig ka diyo. Mayor, manamilit lang, Miss Minatay Beatrice, ha? O ako sad, mutanaw sad ko. O sige, laray lang mo. Tagsa-tagsa lang, ha? Ang mayor, ang mayor. Kulay una. Kaypong. Mutan ako sa mong naong happy. Tanaw tin ang imong. Di nako! Mayor? Hala, sirit mang mayor? Ay, ikaw na sad, kapitan. Kay Pong, mauna na lang minimo, ha? Sa katapusan, mutanaw ko sa imong, Dito! Kapitan, asam to? Uy, Kap! Kamulang niya! Hala? Ikaw kung mutan-asa ka? Oo, mutanaw sad ko sa naong sa minatay, Beatrice. Kay dugay na may wa taon magkita. Mutanaw sad ko, ha? Kaypong, kini... Di na ko! Uy, kung asa ka, oy! Alo, nga naman to sila? Alo, nga naman to sila. Uy nga, mikilisiw mo nagtanaw sa naong binatay. Uy! Nga no to sila kanuto. Tanawa lang. Oh, mutanaw ko. Kadiot lang. Mrs., mutanaw ko sa naong sa minatay, ha? Oh, sige, tanaw lang, ma'am. Ngano ka to silang mikilisiw man? Ayun na. Oh. No. Dili. Ako ning naong ang nakita na ko sa minatay. Ano to? Kanuto, unsa ni? Unsa ka dalarang? Pagtanaw na ko sa naong minatay, ako mang naong ako nakita. Ano wala? Tanawa lang, unsa na? Unsa lagi
gina imong gibutang sa ospital. Di mo na bildo. Sa amin man eh. O may bildo, di ka nala sa amin. Sa amin man eh. Panudla lang di, panamin. Kamaw siya tawahan na ka. Uy, kamaw gini mo. Hasta ko magkatawa lagi ko. Ay, nalagot na gina ko ni mo. Uy, mo gini nakapanumber 1 ni mo. Ang imong kabuang. Ay, kanyo to, mabuang ko ni mo. Pagkahanggaw gyud, di ka kabaan na akong bana nga lakip ang patay iapil sa mga kabuang? Inay bildo ang ibutang sa osminatay, sa amin mo na gibutang sa kanahan? Unsa man ka may pasultihon, Laryang? Okay? Si Laryang, ato Sinder. Laryang. Kanining kabuang siyang bana yung ako, mabuhat og longon. Murag variety siya ba? Ang tanaw mayor, tanaw congressman, tanaw ang kuan, kapitan, klisib, balik sa aki. Yung tanaw sunod. Paugi rin nakapahimong number 1. Lima rin tanaw ni mo imong daw makita. Kuya Wagoy. Kuyuwa ka, oy. Abi ako na. Ako ni. Oh, guya. Kuyawan ka. Oo. Wag yung... Kuhan mo sa dyan. Ay, hindi lang na, board kay dili masakitan ang kuan ba? Mga... O, aligri ba? Limalingaw ka. Malingaw magbilal. Malingaw magpilar. Tana mauli. Nga sa amin na, wa may bildo. Palit ba, wa may Pobre sa bildo. kayo. Pobre man. Mayong tablang. Wa. Ganaan maglungon na silang paribo yung Rivera o. Doon silang Ruel Kirati. Brato ra. Brato ra kay na niya. Ala, ato mo dito. Brato ra kayo ilang paribo yung. Nakinomdom ko sa unang panahon basta mamatyan. Dragon Cafe magito yung ano? Oh. Pero karon mo reglahi na. Imar na ginom. Imar na ginom mga tao. Kuha na kaayo. Kari mga tao. Bago maguni. Bago maguni kopiha MR Coffee. Kali ato Dragon man. Oh, barato sa itong Dragon board. Tagpiso. Mura man Tagpiso sa tong- kay nana to. Mura man tong- Kay sud. Mais nga gi sangag no gi kuan. Oh, pero karon mo class naman. Katong Star MR Bright Coffee Coffee na. wala ba to bordo? Wana. MR na gid. MR na karon gipuli. Ay, Sayo naman ibuhat tong kape. Dagaman na yung kuhan. Dahil na styles kape, mga takaw, mga kuhan, may mong kape. May mong kuhan. Natinga ako, diri ba? Sino? Natinga ako ba? O ang punuan Nga na naman. ng MR o kuan ba ka ng katuba kahang Bisaya, ang kape o katuba kang usinga na ng Kaning kape mo na siya most requested kape. oh, Mr. Quisted na MR man. Yung arman. Most requested coffee, MR. Malingaw ro pa ko ang mga kape ug mamuwak ban? Wa mo kitang mamuwak ang kape? Wala ni kape ron ay kanang kuhan, demand kay na siya. Mamuwak ka grabe. mamuwak ka ng kape, ang iyang mga buwak daw mga sapal sa lube. Ang katong kape katong gagmay. Lain ko tong kukwa, kuko. Ako ang to. Kokwa. Lain ka ng kokwa. Kakao. Itong kakao. Para Ano yung kukwat ito siya. sapong kakao, tamis kayo? Tamis kayo, lamig Ang kayo. kape kada dahon magsabak og buwak. Oh, katong Ang gagmay no. kakao, mura santol board, kanon-kanon ni mo, tamis nga, aslom-aslom. Ang kakao, ang iyang bunga mo pilit mas mga punuan sa mga sanga. Alam mo Murag buwak. sa tiguilas. Oh. Okay. Nala, laryang. Sayo. Wala tayo. Malingaw rin bitaw tahan lang yan. Mga ko rin kapahimo ng biruan lang. Ikaw mo ginapaggangon. Apan og imong sumpay dire sa panultiyon kay kuan man iban kanang ang aming man mga binuhatan, no? Sa Lucas chapter 10 verse 17 to 24, kadto bitaw 72 ka mga tawo nga palakaw ni Jesus para magsangya sa maayong balita. O ni balik ingon, Ginoo, bisan ang mga yawa may patuo ka namo sa among paghingilin kanila sa imong ngalan. Ang Ginoo mitubag nga apan ayaw ka mo kalipay tungod kay ang mga yawa may patuo kaninyo kundili paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan na hisulat na didto sa langit. Ang but pa sa tungod sila mga maayong binuhatan. Ang katong ibuhat sa imong bana day, no? Nga kuan bisag ingon ato dunay nahadlok muro na mo po nalingaw. Pero kung imong totalon jud ang but pa sa but is the end of the day nga dako yung panay kamot ni katong kaysa tong tigimot lungon ban. Si kuhan, kanuto.
Creative kay siya kay wa po Creative, mahimo. oh. Oh. No, tinuod na, tay, sira to. Sa kabla, nalangkat sa sami. Wagay kwarta go, di ba? Oo. Oh, kanang unique ang iyang pagkakuan kay og maghuwat lang po siya sa iyang hawa mo kuno ikapalit og plywood mabaho ang minatay. At least nanguha siya ka ng mga indigenous materials. Sige gan? Indigenous materials. Indigenous, Mga antik ba? Kanang mga inato lang.